Giant Christmas tree sa Cebu City pasigao na karong gabi. Sayra nato kung unsa ang tema ingon man ang klase sa dekorasyon nga ipaambit sa mga nagpaluyo niini. Ani ang live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? Mayog Nick, mayong buntag kaninyo, mayong buntag sa atong mga kapuso. Merry Christmas ka natong tanan. Giulan man gyud ganiha, tod-gaod ganiha. Giulan ang unang buntag sa Disyembre sa pipila ka bahin dinhi sa Dakbayan sa Subo. Apan karon hinuon mga orasa mayog Nick, hinay-hinay nang nigawas ang haring adlaw ug dungan sa iyahang pagpabatyag sa kainit sa panahon. Mo sa bato ang mabatyagan gikan sa mga Subuanon ang init na ug excited na alang sa kapaskuhan ning tuiga. Gani karong gabi Giant Christmas tree dinhi sa Fuentes Menya Circle ang pasigao na ang maong Christmas tree ang gitawag usab nga Tree of Hope. Kini Giant Christmas tree ang adunay gitaas-on nga 120 feet ang gihimo usod sa duha ka bulan. Ang magsilbi na usab nga landmark sa uptown area sa syudad sa Subo ning kapaskuhan. Hinimo kini sa mga kahoy nga mabulok kung ginisenyuhan gikan sa 10 feet star nga naa sa pinakababaw sa Christmas tree. Susamag candy o nagkalanlaing color o rainbow color ang mga accents nga mao'y nagsilbing dekorasyon sa Christmas tree. Sa pinakailalom niini ang box nga gidisenyo nga shop ni Santa Claus. Puno usab kini sa mga dulaan aron paghatag og dugang kasadya alang sa mga bata nga makakita niini. Dugang attraction usab kini ilabi na sa mga mahiligong magpa-picture o mag-post sa ilang mga social media page. Matod kang Brandon Cabarubias nga mao'y team leader sa nag-design sa Christmas tree. Sud na sa tulo ka tuig nga di typical nga Christmas tree kini kundi gitawag usab kini nga Tree of Hope. Kay naglaom sila nga sa matag tawo nga makakita niini bisan unsa may giagian nga hagit sa kinabuhi, di angay mawad-an og paglaom. Sa ubos usab niini gi-incorporate ang hulagway sa balaang Senior Santo Niño. Alang na usab sa pagsaulog sa kapistahan sa balaang bata karong Enero. Hinungdan nga ang maong Christmas tree ang hangtod sa katapusan sa January 2024. May ugni karong alas 7 sa gabi pasigaon nga ang maong Giant Christmas tree ug dungan sa pagpasiga niini dinhi sa Fuentes Peña Circle mahitabo na usab magsugod na usab ang mga nightly activities, ang night market nga tawgon kining Pasko sa Sugbo. Diin ato nang gipanlantawan kung gipanlantawan na sa kagamhanan ug sa kapulisan nga ubay-ubay gyud dagsaon gyud kining Fuentes Peña Circle sa mga buot nga maki-celebrate karong gabi ug sa mga mosunod pang gabi. So alang sa mga tagalaing probinsya mo gyud mo diring makaduaw ma-enjoy ni ninyo ang Giant Christmas tree ug uban pang mga talanawon dinhi sa Dakbayan sa Subo. Mayog Nick. Pem, usa lang ka pangutana, we notice nga murag mas gipalig-on pa kuno nila karon no ang pundasyon ning maong kahoy gihiktan gyud dig pag-ayo para in kaso kumuhangin-hangin. Pem, na istorya ba nimo ang designer niini kabayan ana? Ni kagabi no ato to siya ni story gitawagan nato kay nagbiyahe pa sila pero matud pa man niya mo hatag siya dugang details karong hapon atol na niya sa balitang bisdak ni kay mo live interview ta niya dik pero inon mo na yang gipasalig nga aron di masusama niya niton hitabo sa bagyong udet natong 2021 usa kini silang gisiguro na matag tuig nga pulido gyud ang ilahang paghimo sa maong Giant Christmas tree. Nick. Daghang salamat Pem og magkita-kit sa atong mga kaigsuonan mga kapuso nga mo atang karong gabi sa pagbukas sa Pasko sa Subo. Salamat Pem Marie Dumabok sa imong live report.